Ang komitiba nga nagsusi sa kaso sa bata nga gitepa ng baba nakakita og mga kalapasan sa ospital labi na sa katungod sa maong bata. Sa report ni Justin Vistil sa Sunstar Cebu, ang Regional Subcommittee for the Welfare of Children kon RSCWC mopagawas og resolusyon sa sunod 15 diyas. Si RSCWC spokesperson Dante Hadman niingon nga duna sila nakitang mga kalapasan nga nahimo sa Cebu Puericulture Center and Maternity House sa kaso sa bata. Apil sa mga kalapasan mao ang proper breastfeeding practices and guidelines on newborn care child protection policy nga gi-require sa United Nations. Dugang ni Hadman nga magamit sa ginikanan ni Baby Johannes Noval ang ilang findings sa kaso nga gipasaka batok sa Cebu Maternity. Sa laing bahin, adunay laing kaso sa lip taping incident, ikalima na nga nataho sa Commission on Human Rights.